Gipangulohan ni outgoing DepEd Secretary Sara Duterte ang pagbukas sa tinuig National Schools Press Conference nga gipahigayon sa dakbayan sa Carcar, lalawigan sa Sugbo. Ang panagtigi sa kahibawang sa natad sa pagbalita ubos sa tema nga galing, talino at husay ng mga batang makabansa sa diwa na matatag na adhika. Sa iyahang amubong pamahayag, gipahinumduman ni Duterte ang mga misalmo sa kalihukan nga iyang hinumduman sa maabot ng mga reporter. Usa nini kalikayan ang pagsabwag og sayop nga kasayuran. Ever print or post or circulate something that you know is not the truth. Huwag ninyong gawin na sirain ang buhay ng ibang tao, sirain ang imahe ng iba't ibang organisasyon o ng mga tao sa alam niyong hindi totoo. Never assume and don't lie sa inyong trabaho. Uban sa miabi-abi sa mga participants gikan sa nagkalain-laing rehiyon sa nasod, mao silang Senador Amy Marcos ug Cebu Governor Juan Garcia. Matod ni Duterte karong tuiga unom kadakong mga kalihugan ang gipahigayon sa lalawigan Sugbo. Usa nini ang National Schools Press Conference nga gisugdan karong adlaw hangtod na kini sa Hulyo 12.